Ang gusto sa katawhan, mga silingan nila ni Zacarias o ni Isabel, nga nganlan og Zacarias ang bata. Kaya adtong ilang panahon sa una, angan sa bata nga bag-ong matao isunod sa mga sikat-sikat nga mga ngalan nga naa sa ilang banay. Nya ang pinakasikat adtong ilang banay mao si Zacarias kay usa man siya ka pari. May itong pari nila sa una kay karon kami laay magayo naman ko. So mo to o ako pating ito'y banan Isabel siyano sa tuingan unta ato mo ilang culture ba, pero niingon si Isabel no dili Juan ang ngalan. Si Zacarias sad niingon gay kong sulatanan suwat sad siya Juan ang iyang ngalan. Nganong ni supakban si Zacarias o si Isabel tungod kay duna sila'y gisunod nga hiyas or virtue nga mo'y atong pamalandungan karon, in addition sa mga virtues nga makapahimo natong pilgrims of hope. Unsa to'y unang mga virtues sa naa sa word nga hope? Ang H, humility. Ang O, obedience. Ang P, prayer. Ang E, excellence. Kung naa na kaning upat, porte na. Mubaha na ng paglaom. Pero kung dili sad ta magmatngon, dili sad ni sila ka-function properly. Mahimo sa ning hopeless kung magpatuyang. Mo nang doon natay gitawag og cardinal virtues ang mupugong aron dili ma-extreme, masubrahan. O ang una na cardinal virtues mao ang atong prudence. Ang ikaduha mao ang justice, hustisya. Ang ikatulo, ang fortitude, kadtong kalig-on. Karon, ang ikaupat sa upat ka cardinal virtues, mao ang temperance sa in English. Ang temperance, mao ang pagpugong nga dili masubrahan. Gitawag na siya sa atong panultihon usahay og abstinence or modesty, or in short, to be able to say enough. Kanabang kamaotang musulti nga dinhira kutob, dili na musubra, kay kung musubra mahimo na siyang dangerous. Pareha nang manag-uyab, no, magkuyog na sila, kupots kamot, igo na ba na sa manag-uyab? Igo na? Enough na na? Dili kabatian ang kupot kamot, agbay gina. Ang sawan, enough na na? Enough na? Nasa nilingon sa hindi, ano ka na? Punan pag yun. Layog. Mga lingkod na sila ng mga kilid-kilid. Linayugay. Enough na na? Enough? Ugwa kay temperance, abo, sangko gina sa kuot-kuot. Enough na. Dili yun. Lahos ginas tinukhangay. Iguman, dangerous. Nga naman, piligrong di namutungha ang imong monthly visitor. Og di na gina mahitabo. Mahitabo gani na. Alam, tiniksanay dayon. Wala ko tunghai. Animal ka. Pisti ka. Balikason sa usa. Ingon ka. Safe ka. Animal ka. Ilad-ilad. Magkunin mong buwanga ka. Awa na. Away na. Awa na. Nahimo ng ang ilang kalipay kay nasubrahan man, nahimong kaguol, nahimong kasamok. Pero kung natugod, nag-eleksyon ta. Enough na ba na nga nagdaog ng eleksyon? Enough. Sakto ginunta.
Oy, di man enough para sa ato mga elected officials. Gusto magin sila nga sila gihawd, di na sila mailisan. Aporting gubuta. Sige, nag-away. Di ba? Ni-exist naman ang pangandoy. Ang pangandoy ra gyud tas eleksyon, ma-elected ko. Karong na-elected na, di na gustong ilisan. Ana. Dagko kay na silang allowance kanang ato mga elected officials kumparar sa mga ordinaryong nagtrabaho. Dagko kay na silang sweldo. Dagko. Enough na ba na nila? Adi gyud enough, mangurakot yun, mangurakot. Dili enough ang tag 300 million, 300,000, dili enough ang tag 200,000, tag 500,000, dili enough ang 1 million, billion yun, billion. Nahimo ng kadaot, mo nang nag-away na naron sila diha, porting di malasa nato. Mo na siya. Gilingi ay mong tupad. Na enough na nang imong naong. Enough na, na enough na. Sakto na ba na? Igo na na. Oy, di gyud pwede kuluran yung buhok, kuluran gyud. Di pa ni enough ang gihimos Ginoo. Kis-kison ko ni kay ako gining badlisan. Usbon ko ning akong naong, mura na hinog nagmaskara kay puti kay naong, lagom kay liog. Gala, sige. Kanang usbon ko gyud kay di kini enough, di ni enough. Dili ni enough nga laki ko gusto kong mahimong babae. Hala gyud padako sa dughan ana, pasiksi-siksi, lakaw niya ikugan na may na ba. Di ni enough nga babae ko, di ni mao, ilisan ko ni himuon ko ning laki. Hala gyud pamatso-matso ana, murag gyud laki tan-awon. Boton saon na nila paghimo. Di ini enough nga pari ko kinahanglan ulitaw gyud ko. Disgrasya dayong madre. Daghan laging dangers. Dili ni enough nga bana ko kinahanglan yung na ako'y kabit. Kabit dayon. Di ini enough nga asawa ko usaray bana kinahanglan do nagisad ko'y akong ka-textmate. Maapil sad miya na usahay. Unyaon sa may resulta, bungkag. Kagubot, mao na temperance. Learn to say enough. Enough. Ang Ginoo moingon gina enough. Igo na nga nisimba mo. Ay na mo pagsigig pangayo diha. Ayuha ko sa akong sakit. Enough na nang imong edad. Patyono na ka. Ano ba? Mabutay. Mabita na din kanang magkuan ako ani bang pa-blessing ba ang labi maglisod naglakaw niya magpa-blessing nakapila na edad nimo ingon day 80 ana usay 90 ay padre blessing in taon ko nako sige na kamatay na ako hunghungan ba sige na kamatay na diya kay enough na sige pag yung hangyo enough na. So karon unsa may mga pipila ka mga elemento nga angay natong timan-an aron ma-practice nato ang temperance in the perspective of God. Kay karon ra basad kanang paghingaan og mga ngan gapatuyang na lang gitaghimog mga ngan. Usahay mga ngan sa kondom, mga brand kay nabuslot ko nung kondom mo na ang ilang ngan silang bata, kondom. Ana ngan silang di ba kondom ba si Concordio o si Dominga man ang ilang mama o papa gi-combine nahimong kondom. Napaingan RC, napaingan EI, napaingan sa tong akong ikasal dire nga akong pagumangkon ay sa to basta kanang litera ba na RC niya ang usa sa kagibunyagan kula nako pagtapad ko numong duha aron mahimong RC kula bisag unsa na lagi panghingaan gapatuyang na lang ba napay combines nga tagutlo ka buok tagilba ka buok nga combine nun lain anong kay paminaw ayaw enough kinsa may muset na tog mga ngan ang Ginoo mao na si Zacarias o si Isabel misunod sa ngalan nga gisultis Ginoo natay almanaki kitang mga dinhis katolikong simbahan sunda na ninyo
enough na ng pagsigig abusar anang mga ngan hangtod yawan-o nanong kayong sounds angan. Ana mga santos bangan mo nay mo temper sa atong pagpatuyang. Sige, unsa may mga elemento sa temperance aron dili masubrahan ang atong mga actions. Panguna, value your health. Kaning atong health, both physical and spiritual. I-value ba? Kana bang di ka patuyang og luwaw, sigig duwa anang computer ang kanang cellphone, tungod kay gusto ka matog og sayo aron healthy imong lawas. Sige, lingya imong tupad. Ingna, healthy ra ka? Healthy ka? Kanang nangatog diha. Kana, mga buango na sila. Nganong natog mga panahos misa, kay dili ka healthy. No. Taas kay kag kolesterol, mo na hagok pa yak. Para atong pare isa lipay kay ko pads nga naman gawali ko ang tao sige bagtando kuno siyang wali ba sige na ana. Sus giduka man day sige man kana abi niya igsulti niya mo tando mo ana ba ana de diha naman sa kamatngon gahangad man usa ganganga pag kuno agas pag laway dire. Sus nangatog man day siyang wali day enough na na Ikaduha, value your faith, your religion. Kana bang dili unta ta magpakauaw sa atong pagkakatoliko. Sige kag sulob anang mga kita kay imong dughan, imong puson, ana, daghan kay kag tato, daghan kay kag arios, ana, lain kay katanawon. Are you still showing to the people that you are a Catholic? Palahubog kay ka, lugid pa kasi imong suka diha. Nya ikaw ba magmisa lang yapon ka? Ang man ka? Katoliko pa ka? Pari pa ka? Di ba? Value, ayaw pa kauwawi. Nabitay uban, mingon, karong nibiya na kus Katoliko, di anak kus laing sikta, din yug ko, wa na jud ko'y bisyo, wa na ko'y sugal, wa na ko'y inom, wa na ko'y pamabay. Sa diha pa kus Katoliko, hala inom, sugal. Nga naman, nagtudlo ang Katoliko, ana? Nagtudlo nga pamabay, nagtudlo nga panglaki, nagtudlo nga pagsugal, pagtrugas, pag-inom, mao nay gitudlo sa atong simbahang Katoliko. Duwaoy, tanawar kong kinabuhi sa atong mga santos, nga mo'y atong mga modelo, sila si San Vicente Ferrer, San Lorenzo Ruiz, sila si San Roque, San Francisco Basisi, mao na ilang kinabuhi, palahubog. Di oy. Nagsuyop na sila, wasad. So value your religion. Lingay mong tupad. Hingna, di ka palahubog. Nakano, di ka mo suyop. Niya kung naadihay mo raga pa, siksi-siksi, sikreto yun, wa kay kabit. Pakauaw ta religion nato. Mauta na din kana mga asherites, kana mga sakristans kay mao man ning panahon na uyab-uyab mga nana. Ako ginis lang giingnan dinhi sod sa simbahan tabang sa mugtan-aw ha. Wa gyud dit sa uyab, wa gyud ekspresyon anang uyab-uyab, maghinagbayay gyud, maghinaturay gyud, maghinuwatay gyud. Ayaw na din hisod simba dito mo iskina, dito mo paghinuwatay dito woodlands diri kilid ana. Ayaw na ipakita dinhi ngano man ni ata dinhi to value our faith. Ipakita nato nga kitang tanan managsuon, kitang tanan nag-alagad sa Ginoo. Mao nay nindot nga buhaton pa-close diri nya idi kasunod buwag dayon. Nya makita dayon kinusmuray na lang ito sila. Di ba maghinuwatay man to karon ga kinusmuray kay biya niyo tamparoson. May nang maanad na nga wa gyud nay kuan kamong mga magtiayon hala diha pag inagbayay mo. Kay kasal naman mo pero kana man nag-uyab mga nagpuyo-puyo ra di ay mag-inagbayay pa hilas biya ninyo.
Do you value your religion? Katoliko ka, pabunyag-bunyag pa kag bata, nya wa day mo'y mga kasal. Nigi-value ba ninyo? Enough na na oy. Pagbuwag na mo og di mo gustong magpakasal, nya balik lang mo puyo kung makasal na mo. Enough na nang naana mo'y bata usa. Ay na patuyangi. Himuon pag yung duha, himuon pag yung tulo, wa lang yapoy kasal. Are you still a Catholic? Da. Ang sunod, ang sunod, value your neighbor's happiness. Tagaigbili ang kalipay sa imong isig katao. Ikaw ba na kung mga bit ka, malipay pa ng imong asawa ana o imong mga anak? Asawa, mga bit ka, malipay pa ng imong bana o ang imong mga anak? Ha? Tubag. Kamong mga anak siging duwaan ng computer, cellphone, wa na ganit tabang-tabang sa buhat sa balay, purting tapulana, dugay pa kayong matug, dugay sa kayong mata. Nainig mata dritso na yung kaon, di ra ba manghugas dagko kay kaon. Malipay pang inyong ginikanan ana. Wa mo'y palit-palit og slat, malipay pang pari ana. Joke. Mura naman kung nasuko noon. Okay ra na, ay, di mo mapalit og slat, pero mas okay yung mapalit. Enough na ng pabungol-bungol ninyo. Ay, enough na. Enough na ba? Hapit na lang matapos ang misa de Gallo, di lang yapon mo mapalit. Unsa mamong klasihas pagkatao? Salamat kayo ha, ang atong lugaw slat nga tag 3,572 ka slat nahurot nagkahalin. Yes. Na. Nya kay mag Christmas party man ta karong 27, expected mga 600 to 800 tingali na katao ang moapil. Ang atong tanang mandated organizations, tanang chapels, nga mga aktibo sa dito, ato mga barangay, ato sang giimbitar, 5 ka barangay officials nga kuyog silang constituents nga ilang panhion, nagkinahanglan tag litson. At least ba naatay common nga litson. Nya magdara man migpay kaon, BYOP raman, BYOP. Anam sa uban ana, di sa kay muda, no? Manaiming ra ba? Okay lang, basta magkuantag litson, magseta nga naagi tay litson. So akong gi-estimate mga napo ka litson, tag 15,000 kada litson, so 150,000 divided by 5 equals 30. So naataroy bagong slot, litson slot para sa Christmas party. Tag 5,000, 30 ra ka buok, 30 ka slots. Sige, pamalit na mo. Ang kantong mopalit og litson, wa na mo'y high blood. Litson slot ba? Inigpalit nyo og litson, mopalit mo, mutampo mo usa ka slot baron or 2 ka slot or inyo bang kumpletohon 3 ka slots, 15,000 usa na nakalitsonan, bawa inyong high blood, pulihan mo kolesterol. Di ba? Matod para ba kuno sa studies, si Doktora Grace man siguro to kana akong gisunod-sunod sa akong temperance, ga low carb and fasting man ko nga diet, low carb and fasting. Diha ko nagsunod anang Doktora Grace Rohotan. Thanks be Doktora bisag di ta kaila. Salamat kayo kay murag na okay na gyud. Onya ingon siya sa studies ko norong bag-o, ang tag-as kuno kay kolesterol mauday kuno'y tag-as o kinabuhi. Ingon siya. Testingin ninyo. Paminawan ninyo, nasa YouTube ba? Na Doktora Grace, di lang nakusumpayan kasi siya mo ito ni-explain. Wa man sa ko'y kalibutan. Kadungog lang ko niya nga. Ang latest ko norong study sa medical world, ang tag-as kuno kolesterol, mao kuno'y tag-as o kinabuhi. Kita sa unang, taas kay kolesterol, patay yung karon. Ambot lang kaon sa katinood, I am not a medical kuan. Sunod-sunod lang sa ko. Ni sunod buwan, patay na kuan eh. Pero mamatay sa kolesterol, namatay baros bangga, namatay kay gipusil, inana ba no? Ay nalana. Mao na
Ngano ni abot bang ko aning kolesterol? Amo lagi kanang litson ba? Slat, ha? Ana. 30 ra ka buok sugod karon. Ana. Nakalipay ba ni? Makalipay ba ni sa atong isig katao? Yes. Yes. Nya imong gitemper, imong gibutangag enough na ning pagsigig tigom og kwarta, kuhaon ko ning 5,000 kay ipalit ko ni og slot sa Litson dito San Vicente Ferrer. Enough na ning pagsigig tigom aning kwartaha, ipalit ko ning slot sa SBF dag, kuhaan ko ning 500 para sa ibayad sa kumbinto kay napay bayronon. Enough na ning akong kwarta pagsigtigom, kuhaan ko ning 100 kay ipalit ko ni sa Santo Niño's Healing Gifts para sa Christmas party o sa Santo Niño Festival karong January. Aron makalipay sa simbahan. Enough na ning pagsige na kong pangandoy nga mahimo kong milyonaryo, kuhaan ko ning bisag 1 million lang kay itukod ko ning mga balay sa mga taong wap agid in tao'y balay. Ana ba? Enough na ning pagtigom nako og billions of dollars, niabot na ning 500 billion ang akong net worth. Kuhaan ko ning bisag mga 10 billion lang kay akong itukod og mga infrastructures nga mga factories para makatrabaho ang mga millions of people nga unemployed. Mga inana, good. Katapusang lingi, ina-enough na ng imong pagkatog, manindog na ta.